Baruch 4. Ang kaalam mao ang basahon sa mga sugo sa Dios, ang balaod nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga naghupot kaniya mabuhi, apan sila nga mobiya kaniya mga matay. Dangop kamo sa kaalam o katawhan sa Israel, ug hukti siya. Lakaw kamo padulong sa kasanag sa iyang kahayag, ayaw itugyan ang atong mahimayaon nga mga katungod, ngadto sa bisan kinsang katawhan. Pagkamalipayon nato o katawhan sa Israel, kay nagbaton kita sa kahibalo unsay makapahimuot sa Dios. Pag maisog o katawhan ko kay pinaagi kanimo buhi ang ngalan sa Israel, gibaligya ikaw ngadto sa kanasuran nga dili Hudeyo, apan dili aron laglagon. Hinuon, tungod kay gipalagot man nimo ang Dios, gitugyan ikaw niya ngadto sa imong mga kaaway, sa imong paghalad sa mga sakripisyo ngadto sa mga demonyo, inay ngadto sa Dios. Gipalagot nimo siya nga nagbuhat kanimo. Gikalimtan nimo ang Dios nga walay sinugdan o katapusan. Siya nga nagmatuto kanimo sa bata ka pa. Gihatagan mo kasub-anan ang Jerusalem nga nagpadako kanimo. Nakita sa Jerusalem ang pagsilot sa Dios kanimo tungod sa iyang kasuko. Miingon ang Jerusalem ngadto sa tanang silingan nga mga syudad. Tan-awa ang dakong kaalaot nga gipahamtang sa Dios kanako. Nakita ko ang akong mga anak nga lalaki ug babaye nga gibihag. Usa ka pagbihag nga midangat kanila gikan sa Dios nga walay sinugdan o katapusan. Kiamo man ako ang akong mga kabataan uban sa dako nga kalipay, apan naghilak ako og nagbangutan sa diha nga gisakmit sila gikan kanako. Wala untay malipay sa akong mga kasakit karon nga ako usa na kabyuda og tungod sa daghan kong kabataan nga gisakmit gikan kanako. Nibiya sila sa balaod sa Dios og tungod sa ilang mga sala nahimo akong usa ka syudad nga biniyaan. Wala sila'y pagtahod sa iyang mga sugo o wala sila magkinabuhi subay niini. Midumili sila nga giyahan niya diha sa dalan sa katarong. Dali kamong tanan mga nga silingang mga syudad ug palandungan ninyo giun sa pagdala sa Dios nga walay sinugdan ug katapusan ang akong mga anak ngadto sa pagkabihag. Iyang gidala batok kanila ang usa ka nasod nga gikan sa layo, usa ka walay ulaw nga nasod nga nagsulti og langyaw nga pinulungan og walay pagtahod sa mga tigulang og walay kaluoy sa mga kabataan. Kining mga tawhana misakmit sa akong hinigugmang mga anak nga lalaki ug mibihag sa akong mga anak nga babaye ug gibiyaan ako nga byuda ug nag-inusara. Mga anak ko nga mga binihag, wala ako'y mahimo aron pagtabang kaninyo. Siya ra nga nagpahamtang niining silot diha kaninyo ang makaluwas kaninyo gikan sa inyong mga kaaway. Padayon kamo sa inyong kaugalingong pagkinabuhi, mga anak ko, ug ako mag-inusara na lang in town. Gihubo ko ang mga bisting nga akong gisulob sa mga adlaw sa kalinaw ug nagsulob ako og sapot sa pagbangutan. Mutuaw ako ngadto sa Dios nga walay sinugdan o katapusan, samtang buhi pa ako aron sa pagpakitabang. Pag maisog mga anak ko o pangamuyo kamo ngadto sa Dios aron kamo tabangan. Luwason kamo niya gikan sa pagkadinawdaog o gikan
sa gahom sa inyong mga kaaway. Masaligon ako nga ang Dios nga walay sinugdan o katapusan sa dili madugay maghatag kaninyo og kagawasan. Ang balaan ang inyong manluluwas hangtod sa kahangturan maglipay kanato sa diha nga magpakita siya kaninyo og kaluoy. Naghilak ako og nagminatay sa diha nga kamo gikuha, apan ang Dios magdala kaninyo pagbalik og maglipay kanako hangtod sa kahangturan. Sama nga ang silingan nga mga syudad nagpaminaw sa diha nga kamo gibihag, sa dili madugay makakita usab sila sa Dios nga walay sinugdan og katapusan nga moabot diha sa mahimayaon nga kasanag aron pagluwas kaninyo. Mga anak ko, antusa ang silot sa Dios uban ang pailob. Ang inyong mga kaaway naglutos kaninyo apan sa dili madugay makita ninyo sila nga laglagon og maghulat sa inyong mga kaluoy. Mga anak ko, gihigugma ko kamo pag-ayo apan kinahanglan nga maglakaw kamo sa malisod nga mga dalan. Gibihag kamo sama sa karnero nga gisakmit sa kaaway. Pag maisog mga anak ko og pagpakiluoy kamo ngadto sa Dios aron kamo tabangan. Gisilutan kamo niya apan dili siya makalimot kaninyo. Sama nga kaniadto hugot ang inyong tinguha sa pagtalikod gikan sa Dios. Karon balik kamo kaniya og alagari siya sa kahugot nga napulo kapilo. Siya nga nagpahamtang niining mga kasakit diha kaninyo, magluwas kaninyo ug magdala kaninyo ngadto sa walay kinatuban nga kalipay. Pag maisog Jerusalem, kay ang Dios nga naghatag kanimo sa imong ngalan karon magdalag kahupayan nganha kanimo. Ang kaalaot modangat kanila nga nagdawdaog kanimo ug naglipay tungod sa imong pagkapukan. Ang kaalaot modangat ni adtong mga syudad nga miulipon sa imong mga anak. Ang kaalaot mao ang palad sa Babilonia, kadtong syudad nga milamoy sa imong mga anak nga lalaki. Sama nga kadtong syudara naglipay tungod sa imong pagkapukan o nahimuot pag-ayo sa imong pagkagunob. Karon usab magbangutan siya sa diha nga siya na mismo ang mahimong kamingawan. Himuon ko ang iyang mapagarbuhon nga pangandak nga usa ka pagbangutan ug kuhaon ko ang iyang daghan nga katawhan nga iyang gipasigarbo. Ako ang Dios nga walay sinugdan o katapusan, magpaulan og kalayo diha kaniya ug magsiga kini sa daghang mga adlaw. Ang mga naguba og nalumpag pagapuy-an sa mga yawa sa taas nga panahon nga umaabot. Tan-aw ngadto sa silangan o Jerusalem ug tan-awa ang kalipay nga gidala sa Dios kanimo. Tan-awa na mauli ang imong mga anak, ang mga anak nga gisakmit gikan kanimo. Nagkatapok sila gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan tungod sa sugo sa Dios, ang balaan. Ug karon na mauli sila, nagmalipayon diha sa himaya sa Dios.